ang kimchi. So, may magbubuhat guys. Ano siya? Bali, 450 grams na siya guys. For 100 pesos. Wow! Pinabuhat. Bali, ano na siyang timbang. Wow! Ayos. Oven sabi guys. Kaya wala man siya yung work. So, pag-bake ang time niya, kaya mo ginabuhat. Sideline. Nanlan ta mo kayo guys. Kay, uy, may mga baktin. Ano mo ang kimchi. Wow! Homemade kimchi. So, ang kimchi guys, originally, recipe ni siya gikan sa Korea. Siya jud balbal ko siyang taon ani. At first, ako di ko ganahan sa kimchi kay galainan ko sa lasa. Ito kasabot. Halang ang spicy niya. Ang spices baga dili din sabtan. Buod kayo siya kaunon at first ako ganahi. But time. What? Nalove na namin siya. What? Okay, lamig kayo siya guys, i-partner sa mga piniritong sudan. Murag appetizer siya guys. Piniritong manok, isda. Wow! San bulad. Uy, lamig kayo siya kami. Very raw. Made of napa cabbage. Hindi lagi. Actually, research po na ako yung ingredients sa YouTube. Before, gasto kayo magpalisige rami palitog kimchi, perting mahalas gawas. Half kilo worth mga... Wow! Ano siya guys, oh. Ano siya? Na siya yung sesame seeds. Wow! Toppings. Yan, sesame. Lami siya butang sesame seeds. Kanang nagkaon ni bita mo mag-pop-pop sa yung baba. Crunchiness. So, ano na siya guys. Wow! Mura siya ginamos. Ginamos nga gulay. Carrots. The main ingredients sa niya is napa cabbage. And then ferment na siya usually 7 days ang pinaka minimum niya na ferment. Pero kami pag saan pa wala pa siya ng 7 days guys, pag gusto mo kauna mo siya kaunan. Kawil mo! Jelbor, kay balbal, kay kimchi. Pambukin ka lang! Pati si Steven, kakaon siya kimchi. Wow! Ang kabe! Ano kayo? Ito yung tingin. Steven guys, nandito pa siya naligo. Isang gabiin na, paligo siya. Ang bata. Wala ate, nabasa na pagkwato si Bibi. Kita si Bibi dari, Stacy. Kita si sa video. Hello guys! Bilis sa Steven. Hello guys! Dari si Stacy, bagong ligo guys. Bagong na siya matulog. Wow!
bulingit na biyapon. Taod-taod. Sabi ka bulingit na pod. Sige ka una. First time mamuni nga vlog ko no hay. First time mamuni nga vlog ko no hay. Naa na may apps na video editing na premium na. Wow! Katuwaan lang guys kay Tara si Stacy. Hi. Kring kring. Ganun niya pila yung edad si Kring Kring. Ang makatagaan ay premium. Ang makatagaan sa edad ni Kring Kring kay na premium. Mangod na siya ni Jelbor. Ako mamang Manghod ka na ako. So, kani siya gamay. Ano siya ang 450 grams. Kani siya. Next, kaya wala na may sulanan. Add ko na po niya sa 1 kilo. 1 kilo. Ginabutangan na muna siya. Ginarap na mo siya o cellophane. Before na mo ginabutang sa Tupperware. Kay para ma-avoid ni mo ang messy. Ma-messy siya. Magod kung dili mo usay. Maglama-lama. Magawas siya sa Tupperware. Sabi na pag-deliver. Yeah, dako siya. Good for ano siya. 100 grams. Taga na ituod na ano sa ako guys. Kanang nag-recipe sa kimchi. Ako na lang kaya i-video ba? So, mo na ako. Video na lang ako. Para, kung gusto maibalo, kung yun saan ako paghimo akong kimchi, tanaw lang mo sa akong YouTube channel. Siya masulod guys. Ang 1 kilo, supposed to be 1 kilo na siya. Abot ang belly. Wait lang. Ay, dapat 800 ano. Wow! Badlongon daw siya. Badlongon, pero buhutan. Umugas yung plato. Wow! Kamera ma.
ay magpadugay bitaw ni siya, magpalamig sa irap lang din ni siya permi. Para makuan ka, para mabuotan ka. Basta mukhaon na kag kimchi guys, mabuutan daw. Mabuutan dahil dong. Sige mo, mabuutan basta mukha og kimchi. Mama na lang po. Butas. Sunod, akong i-video, ang yun saan ako siya pag-imo. Abang-abang guys, katong gusto kimchi. Wow! So, wow. Next time na sad na guys. Kanila sa akong nahuman. Pero may gabi Bili na sila na ako kay dili na kayo sa powers. Kikan pa kong trabaho. Kama. Gusto mag-order. Balik. Hi, Steven. Sudan dong. Wow! Asa man yung sudan? Taon tayo, Jess? Ah,